Morning guys! Mamahotan ni Diyos. Undo sa Diyos. Undo yung taon. Luto ka ng lako meron. Nami project. Dia, kuhaan ka na ay tawag na ni. Batong. Hindi adobo. Dada may lumpia. Vegetable lumpia. Ano siya? Og. Oh, hazelnuts oh. Rujak. Para magubog mo. Mamahotan ni Diyos. Kapitas dalton. Malakaw meron guys. Kaya na iba guys. Okay na lagi na. Kapitas dalton dari. Ang screen ba? Pwede na mag-close o dalton. Nada to, i-close kayo mo ikyas. So, nami kuan karon. Anang i-vlog, nami content karon. Anda man siguro to. Hindi sundoy may kuan. Hindi man good may tigres panahog na mukha na niya. Big na agi. Ikuha ko og kanang mo mag-promote sa Weldon Supermart. Hindi ingin man manager nga. Ko na bahala basta. Touchy bitaw. Tingira bahala ka juk-juk nga na. Mao to nga mga tao na windang. Kaya gawa mo tiwas pagtanaw sa video makaingin din nga atong tindahan. Kaya pa nagibang intro. Nga na din na. Pinala na adyo kay mga taktika para labi nag mga promotion. Kaya mauwa man ko sa taga. Kuan og di mo daghan nag views. Diya. Effective kaning milyon na kapin ang views. Pero harang iklaro ha. Dito ang tindahan. Content ra to. Basta inga na gani mga promotion. Butangan jud na mga inga ng mga taktika ba para mo tan-aw sila sa video kay mauwa man ko sa kuan gibayran ba ako dito para mag-promote ja ug way mo tan-aw di mo spread ang ilahang business so mo nang naay mga tactics nga na so ag uban nga wa mo tan-aw sa full video makaingon sila atong tindahan mo nang usahay tan-aw sa video kay makasapot ba kay nang dinay mga twist nga na kay aron lingaw pud ba ma-interesado pud ang mga viewers. Palit may kambong dalton kay gisipon. Ja. Diyan mga tao. Mga driver ni. Ano man kada na kadto Miss Pharmacy. Ano man kada na agi mo tindahan dito. Yan tuod sila ba nga atong tindahan. Siguro intro ray ilang gitan aw. Para to hara klaro di tumang tindahan. Kuan ra ko. Advertiser. Nagpalit ko ngani guys kay para safety tas init. Oh. So sa kandihay ni guys, kay mo adto malagit ako no midani katungawan, ja ari ko no may moagi sa kandihay. Ja tingami kay paglabay pa na musdam kay wala may tubig, kita mo arbagaan nagsagbot. Tingami kay katunglas bitaw namang anhi dire, ara man ang lama ara naghanap pa ganin na naga. Mo na ningan ko hala. Ano maning dam nga ning hubas man nga nagsige naman tag-uwan. Siguro gipahubsan siguro ni guys. Kay ngano na ingana man si ja. Oh guys. Last na mga ari ara daghan ng tubig ay tas pikas ani man. Balhin sa pikas. May dari sundoy mga tuig na pud to daghan pa yung tubig dapat ito na naga dadto wala di tubig buwan nagsagbot daghan pero dadto na apa baw ka ni nganong gihubasan man eh view ra ba no view jinis katong napay tubig ja tama ninyo guys na yung mga muto view tanawon dari nga side mutupod. So nagpurang gadyo ko guys kay garabing init ta kaadto das ni agi arang puhas ang naong murgil laparo sayang ko intaw gatong sabon intaw 65 rabang buok. Sa mga nangutanas ang sabon naran na sa TikTok guys aron nagibutang didto. Mulibot na lamang kuno kay pag abot na mo dito sa unahan namin nagtrabaho di man day kaagian padung sa katungawan man ning balik miss agi ja lapot na pud ni sa og tugas guys. Pero may magod na mag picture mga kaupat siguro mi dari balik-balik undo sige picture dari kay ganahan man jugos view o bisag kamo o. Nice jud pag view dari pero ngano kadyo tong pikas nga ning hubas man. Pero kini bitang lugar guys bisan og silingan ranis amo ang lungsod kay kandihay ra man ni. Karon ba jud na ni makahibaw o karon na bitaw nga bag-o nga giingnan ko undoy nga na day nga ni. Kay unahan ra ni sa Medicare. As Medicare bitaw sa kandihay ja dito ra ni mong katsada diha inig abot ni sa unahan basta mo saka ra kagamay ja na magit ani ni mo nga dam. Unsa first time na mo agi daning karsada lapot ko na ni og tugas kandihay kay Google Map raman si Pus Undoy. First time man si Pus Undoy makaarhi pag abot na mo dari kanang padung na bitaw punya sa kasbo. Ala na amis gadyo ko guys mo ni among nakit-an nga view kana mga lasang na mga lasang na sa anda. Arang kanay sa gadyo agbasak dari garabing kadako gadyo kabaskan hoy.
Grabe, siguro og usa retag ida na ni, grabe jud siguro ang hayahadan no kay arang dako ang kajug basak pero di pa ni basta-basta kay arang dako pa ni gastos. Ang gastos na ni dako pod pero inig ani pod na ni grabe di pa ni maigog sa kabajan araman jang dako ang kabaskan. Dari speakers guys kabasakan gihapon ja kalubihan basta arang naisa ja. Huy no ko nakurat kajug ko guys kay di may langgam nagkaog karni. Uy na am day karni diha nataga ka ng tinai man siguro na sa baboy kaya mo manggilili. Sus kay di pang piusan ning abot. Grabe mga uwak. Nilagag wak-wak dahil kasi ni sila kaya nga man sa karni inja og nay motor mula bay makabungwang po sila og panago inja inigwa na pus motor balik na pud sila na kanawa managan lagi na sila ron grabe na amis lagi ko na ning mga langgaman ni kay puro bitog tao ba bugoy jud adto na manago na sila na may madika ka dito adto sila nang ngeub ja bawpong na may karni na sa karsada na bilin ila po nang abalikon inja og wa na pi motor so amo alam pang gipasagdan gibijaan na namo mo tuning dungis unahan og mo gyapon ni view ora gyapon naisa guys oy og dari speakers kamata na mga moto na sa gindulman kay na may daghang motor ito sa ibabaw pa grabe mo di po ning gidulman kay aram mo di pong kanayas kaadyo labi na dito sa ibabaw nga dapit adto dapit sa lumbog nga na arang nice sa jug mga mountains dito adyo kay baw og kanang naadi po yung mga ingana ba kari guys mo lagi nig sa anda arang biyo ano ang una og mag-jogging dani siguro ko kada adlaw sus ara dyan siguro nang lipad lamit din mag-jogging mitog buntag sa to sa mga taga dirhe lamit pa sige lang humayo kay arang katambok himusak na di ami karon guys sa Bunhayag kan Hawaii kanang Bunhayag di parang gay na ang i-video og view din guys atangin nyo sa Facebook page Florami B nanawan ninyo kay aton haibutang di amig 7-Eleven gindulman ang yun to rami og supaw direct cucumber nga juice maura pila ra ba wala ba bude po importante di mabas mo awa guys di amig karon sa Kandabong guys tanawa nay ko andres ang likod na bato murag langab dyan na kay namin mga buho dito kuy awa no kisa may taga diri padong may glundag mo tanda ko sa ang ijaan ba wow diwa oh amazing diyan na Miss Anda guys nahuman ako og kuan sa ang ijaan bisita dadtos lundag lahos may daris mountain view and sea view sa Anda lag mo diri sa lazo pag baklajon og baklay mo pero okay raman sudlan ra magmotor hangat naman Naitaw? Naitaw wa? O pa siguro nag-open? O may nagbantay? Wow. Grabing ka-green no? Parang view ha? Kana nga boss mo na ilundag. Pajud bitaw guys, aghangat ko. Ito mo ka no? Wow, hamagbayan nila. Di makita Insi. to. Mo nagdaan kita natipak na mo nagdaan pa dong ato. Badyang. Asa kag sunrise dani? Ato sandra. No guys oh. Anong view hajud guys, grabing green na. Medyo hanap laman tungod kay na mag-asu-asuman. Duman. Government ni? Siyempre. Mga tagalundag, mga gwapa man pod. Basta-basta. Liwat mo, ma'am. Dato man me. Dato namigikan lagi. Ada dulmugikan. Awa guys, padung nan tami manguli pero nakakita pag jud may ug maadyo nga spot. Tanawa. Good for picture. Muni-muni o mag-jogging o kana may karsada. Ha, nice no. Kuan, anda man ni siya pero bounce ning barangaya og nay taga-anda nga nagtan-aw dani kay tuod na sila asa ni. Nagtan-aw po ko diri guys ba og nabay mga isda. Daning ikid ganina nga mura bitog bangus. Naman si isda dani. Tanawa din to guys. View ka jud diri okay naman good si Jay mga mountain. Ako hagard na kadyo ko guys kay grabe man jang di man jud lali magamang giagian. Oy lisa dagdan adto mi sa Anda Falls so aday close di ay ni hubas man may tubig ag falls. Pero okay ra kay view ko diri oy. Ha? Tas ondoy nagbumbat among front nga ligid kay ning hijos ko no bawo kasi natengek og lansang na maganoy mi ladyo pero pag highway. Adto pa to ha. Okay na? Okay.
So, maadto na pud mi guys. Unta. Ma. Okay pa na imong ligid. Okay pa nang ligid lagi nato, galig. Na lubat na gamang ligid. Ladyo-ladyo pag among naabtan. Oy, grabe ni abot pis kinabukiran sa anda. Tanawon ninyo guys ang Facebook page. So, pakapalo sa Facebook page Flora Maybe. Ipalo ko ninyo dito kay ang mga content dito ang gipang post dito ang gipang suruyan ganina kay kung sa YouTube parang taas na mo dito mga video dari kung mga update ra ni mga life update nga na excuse me mga personal life ano na i-share sa YouTube. Oh nice jud ganahan jud ko orang kamalinawon awa. Kinsa may mag-expect nga na pa yung ani dari. Diba? Diba? Gwapo. Parang nice view. Lamig dyan dari baklay-bakla dyan. Sarog di ka kuhaan dari mas stress free. Pero maadto na mi. Tuloy na mi guys. Namlay fish cage dari oh. Murag nindot man siguro dali picture kay sa tapos. Ay, mas nindot. Ay, na. Mas nindot dani. Ya ka, mas nindot dani. Hala, ano to nangikid? Isda. Nangikid ang dago ah. Hala, daghang isda. Ah. May mga isda na. Wow, kitaan ba ninyo? So, malangan na pud mi guys. Kaya nakakita na pud mi. Good for picture ba? Maana langan-langan ha. Tiya, basig maglingkod ko diha. Init. Na kay last na. Ari lingkod na. Ari. Ari. Dito na human nagamang picture taking. Worth it madyo pud mag picture. Grabe jung nice. Oy, mura magdi ko kamubuon, guys. Ano pagluto-luto? Ano wa man ni lagi appeal sa mga kanang tourist spot pa? Nakauli na mi guys. Alas 4:30 dato na Miss Mercado. Sus kay na gubaan na bus. Unawa nagaba ka na nay nagpabulkit sa kay natuto siguro tong kuan kanang ligid. Mato na lang na pud mi. Napalit ra mi glitson pa ng hapon. Tudad kun dari oh. Ng hapon dali na tong say hi dato na. Hi guys. Say hi dali. Isipon man ni ahang baby. Ano man ni isipon man ni tao ni na yami ko ang suwa kay litson man. Alami asang sudan oy. Unday ka po irbas na nay. Open. Very good. Hindi tan ra ka kay. Bisi ka adto sige kalat-kalat. Si Zarapi pa hungiton lamunon pug aran ra ko ah. Inuuton. An, grabe na mga unsa nagajad lamunon pug. Lagi. Mao imong tagaan yung nalang hiwa-hiwaon nagajadaan. Hindi malangan po ni si Zaron kay naman siya bagong car. Asa man yung bagong car kaya tayong pakitaan sa imong mga tito ug tita. Asa man? Asa man bagong car nimo? Busy sa duwas jang car. Anja, kapoy na pugpug guys. Ang mga adlaw ron kay tas-tas ang adlaw ron ang sus. Ngadto mi sa anda full sus kay wa naman di ay, hubas naman di ay. Sama ka. Ngaw ka. Ngaw. Ngang kurang. Teka na ba? Manihapon ta guys, damo suwa dia. Arang gamaya na maglitson ron oy. Mura manig 100. Ay, dito te. Pero mahal ko. Nga litson? Oh. Pila? Ina-eri ka, mut lang ka, ang dagko alagi ti. Kani kay 230 man ira maggamay, amura mag Kana? Buo na? buo. Ay, ko di na buo. Buo ni. Tinga bitaw ko orang gamay dyan, ning kanan na pus undoy. Pero gamay ning pusos bahaw siguro ni. Dali na dali. Anja guys, daghang salamat sa pagtanaw sa tong vlog today. Nakita na po tawag vlog. Asa na po imo ang mga buluhatan ugma. Ano man, muhay ka na ni. Hi guys. Ayo, hawa rin kamera magaba.